Maayong buntag, mga igsoon, maayong pag-abot diri sa Egypt. Ug sa inyo makita, the pyramids of Egypt. Nasa tunga ang Sphinx or statue nga gipahinungod alang sa hari sa Ehipto or ang Pharaoh. Mga igsoon, kanang pyramids, mga lubnganan lang kana sa mga hari. Wala ra na sa una. Ayha pa na appreciate ang iyang kanindot human na sila mamatay. Well, realidad na mga igsoon. Kay si Jesus gani sa buhi pa, ilarang suklan, ilarang biyaan, ilarang gipasakitan. Ayha pa nila na appreciate ang iyang mga gipanghimo nga mga maayo, ang iyang mismong presensya nga maayo human siya mamatay. Munang miingon si Kristo, diri sa ebanghelyo karon, dili ninyo ma-appreciate ang akong presensya o ang akong mga maayong buhat kung dili ko mubiya ninyo. See? Munang ang pamalandong nako alang natong tanan mga igsuon, nga unta dili na nato paabuton pa nga ang atong mga mahal sa kinabuhi mamatay, aya pa nato sila tagaan sa respeto ug appreciation nga angay nila. Kusog ra ba kay ta moingon, ilabi na sa mga eulogies sa mga taong nangamatay, moingon ta nga sa buhi pa ning tawhana buutan kaayo. Nganong wala man nimo na masulti sa buhi pa siya? Nganong aya pa man ta muhimog statue nga siya patay na? Nganong dili man nato mismo tahuron ang iya mismong presensya sa buhi pa siya? Mga anak, kusog kay ta manukol sa atong mga ginikanan, mga katigulangan. Aya pa nato sila ma-appreciate, mahay dayon ta inig kamatay nila. Sige ko kadungugan diya sa mga misa sa patay. Mayingon nga ma, pasaylo ako kay sa buhi pa ka, ako ra kang gisuklan, ako ra kang gipasakitan, pasaylo kay kuma. Anong karon pa man? Noon ta mga igsoon sa buhi pa, ang atong mga mahal sa kinabuhi, atong ihatag ang atong presensya, ato silang i-appreciate, ato silang ingnon nga mga maayo silang tao, dili nga aya na ingnon pero patay na. Atong ihatag ang atong time, di nato masakitan, di nato suklan, samtang buhi pa, ayaw usiki ang panahon. Okay? Mga igsoon, the pyramids of Egypt and the Sphinx. Again, ayaw pa abuta nga maghimo pa kag statue pero patay na ang imong gipahinungdan. Buhi pa, higugmaon. God bless.